sa kaawit. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si RR. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Imay. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? May kining usa ka lalaki nga taga Eastern Samar ang tumatatampo nagdasangan nga RR. Recorded by X Thunder Gaming. I love you, Rish. RR, Muna'y tinuod, Rish. Love ti ka. May chance ka ko. ang tinuod R, nakagusto man sad ko nimo. Nga sa ato pa, uyab na ta. O RR, ako na kang gisugot. Salamat kayo, Rish. Daghan ping salamat. Yamatra? Uyab nung ni Riz? O lagi bay. Iyan akong gisugot. So yaya ko mo. Ikaloyan lang bay. RR, Rish, noon sa ka? Anong ko alam kinang ni mo? nag-away sila si mama ug papa. Ha? Na problema ko ini kay si mama. Nagsige naman lang kuyog sa iyang mga amiga. Nagsige giinom. Uy. Wala. Unya si papa ni mo. Ay man. Ambot ko na sa to paingon. Kay pila naman sa kadlaw nga wa mo pa uli sa amo. Ano ba? Arta bangi ko pi. Saan mo ka pagtapang? Ato na lang puyo sa amo. Aron ako'y kaabag sa pag-atiman sa kumang manghod. Ako na rin eh. Sige. Adto ko po yun sa inyo. Rish, lakaw sa ko ha. Asa man ka? Mupauli ko sa amo. Imo kong biyaan? Dili, uy. Biyaan ka taon. Mupauli ko sa amo kay magkuha ko atong makonsumo diri. Balik ba ya ha? Oo. Kumusta ba nag-ibong pag-eskwela, RR? Okay raman, ma. Nganong tagsa raman kay kang mupauli din sa ato dong. Bisay mo gud ko sa akong pagskwela pa. Mao ba? Maong tagsa na akong makapauli sa ato. Kung mupauli mo gani ko din igor ako nga magkuha sa akong makonsumo. Yay. Pa, ma, mubalik din ko ha kay daghan pa kong assignment gud. Sige. Unya, kano sa magkamubalik din Muto nga raw niya ko din pa. Kung wala ko'y makaon. Uy, at kadaghan kong bugas ini. Unya, di paghihipon. Ako lang nagidaghan aron na makaon ang imong mga igsuon, Rish. Salamat, Arha. Dako gid kayo kagikatabang namo. Ayun na nagunaw na, Rish. Ang importante nga makatabang ko nimo kay love man kay ti ka. Salamat, Ar. I love you, Rish. I love you too, RR. Recorded by X Thunder Gaming.
Ay, salamat kay wala gid ko'y klase. Makapauli na ko silang Rish. Matabangan na nako siya sa trabahoon silang bahay. Dali. RR, Ah, uy, Rish! Oh, nakunsa ka rin sa eskwelahan. nibiya ko sa amo. Ha? Nga naman. Niuli si Papa sa amo. Og ikuhang ako mga manghod kay Ingdad sa Cebu. Unsa? Og nibiya ko sa amo kay gusto ni Papa. Nga dadon po ko niya sa Cebu. Oh, Dili ko ganahan mo kuyog ni Papa sa Cebu. Dili ko gusto nga malayo ni mo. salamat, Rish. Oh, uy, Rish. Ni tapad mo tinako. Kita na lang duhati ni sa amo. Kaya nga ako mga manghod, gida naman ni Papa sa Cebu. Og si Mama sabsa kong nibawaan, na nagikatipon nga lain. Og kita na lang duhati ni sa bahay, nga mura nagmagtiayon. Mao nga, buhata ang gusto ni mong buhaton ako, RR. Rish. Buhata ang gusto ni mong buhaton din ako, RR. Rish. Basta. O, lagi. Lutuman na gid. Magkapit na lang kong sudan. O adto na lang kong magkaon sa bahay. Aron magadungan mi ni Rish. Oh, huwag ka maglungag. Wa ko ganahi, uy. Ha? Ganun huwag ka maglungag nga gabi naman. Nalingaw ko sa cellphone, uy. Mawa ko makalungag. Paglungag na lang diha, kay mga unta. Oh, Rish. Oh, Rish! Nasaan ka? Anong ibalabay man mo ako magamit? Kuha, ana! O pauli na sa inyo. Oh, unsa? Ano di ka? Gikapoy na ko yung kahimtanga, uy. Hasol ni na ikaipon. Oh, Mong balik na lang sa gipuyan. Kay makigbuwag na ko nimo. Rish! Kinukulay ng isipan, kaisip sa isang Wala may magkasinabot ni Rish, maong nagbuwag mi. Og nibalik na lang sa ko sa akong gipuyan. Og akong nahibawaan nga may lain na sa siyang kaipon. Samtang ako, nagpadayon sa akong pagskwela. Dinhin lang ko to, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kat mga higalan kaagi ni RR nga taga Eastern Samar uban sa awit ngayang gipangayo. Awit nga nikaluhan. Imahe. Ang mga kaagi gibahatan na doha sa radyo ni Ricky Persuelo garing o gubos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamausap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa pagpada sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaagi. I-address lang nining tulamanon, handumanan sa kaawit Carol, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Buildings, Mania, Boulevard, Cebu City. Ubata ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayo, dagang salamat sa inyong pagpahinga. madarama.